Ha? Hindi na pinagi. Ano man? Ay! Tugan mo. Sige daw, sige daw. Oo na, ako tingnan ako dahil na. Wala. Kana dahil. Hanggang sa mana? Nga, overnight na. Tutunin ka naman ba nga mga ate? Lugay, magod kayo magod. Tara! Dali! Salamat! Baligya. Araw, gabi. Dali na. Kahit saan magpunta. Ala, oy, salamat kayo. Lasing sa tuwa. Oh, madal lagi sana. Lisha, Araw, isa naman na gabi. magkita. Naku, cellphone. Pero, hanggang pa ini. Di man tumadala niya dahil kay tulog ka mo. Kasama na. Meron na. Wato isa dahil. Wala pa isa na bilin. Siya. Dili na mo boy. Dili na lang. Sana all dikila. Nitong dibdib. Dili na lang ko. Dikline ko. Gabi, nasa isip ka. Araw, gabi. Naku, tayong dalawa. Dali na lang. Dali na sa siguro yung masik na